Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhit sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bayad ko kaimpag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinigong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing adalit kaninyo sa RMN Drama. Kahit mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Dear Priscilla, suki ko ninyon tigpaminawan sa radyo o online streaming. Sa may sama na kong OFW, makahatag yun o inspirasyon o ingon man pagtulunan ang inyong programa, Bagong Bayani, nga nagsintro sa kaagi o kasinatian sa usa ka OFW. Suki ko ninyong tigpaminawan. Sugilanon kini sa kong bana nga usa ka OFW, usa ka seaman. Gusto na kong ipaambit kaninyo ang kasakit nga akong nasinati diyang namatay ang akong bana. Kumusta man ka dihaan? Oh, niya. Gimingaw na kayo ninyo diha. Gimingaw na sad kaayo minimo, han. Labi na gid mong mga boys. Sige pangita nimo. I miss dada ko, no. Ay, makapaghuot yun akong dugan kung magkadungog ko, ana. Masamot akong kamingaw sa mga bata. Mao lagi, uy. Samot ako kay ako may naadiri. Matagbaw gyud kog pasabot sa mga bata. Sige lang, Han. Hapit ako manaogan. Kano sa man gyud ka manaog? Sige man nakag-ingon nga hapit na. The other week pa man unta na nga manaog ka pero wag gyud ka madayon. Baka-disappoint ka ayo. Han, di ba gipasabot na mataka, ana? Nga nihangyo ang mupuli unta na ako nga mo extend sa siyang bakasyon ba? Kay manganak kay ang iyang asawa. Iyan lang pabuton nga manganak. Unya kanos apa man na manganak iyang asawahan. Og sunod buwan pa na manganak. Di sunod buwan pa sa ka manaog des barkong. Dili sa danoy. Sobrang sa kay ng extension niya. Di na sa musugot ang kapitan, ana. Unya kanos alagi na. Ingon man to nga sunod si mana manganak. Sure na gid ka na. Aw, mo may ingon. Han, ayaw nagsugot kung dili pa gid ang mga anak sunod si Mana, ha? Maluoy sa taon ka na mo dire nga imong pamilya. Nga naginaminam na kayo sa imong pagpauli dire. Han, di ba na magkana, di ba? Maghangyo ay rabi amin diri. Sa ano bitaw, katong ako masad ang mihangyo nga mo extend sa kus bakasyon. Ilasan ko mo sampa sa barko kay nagpapunyang tani ilmo, di ba? Nalimot ka na. Oo, lagi. Pero 1 week raman taon to imong gihangyo. Kana karon kay duha naman na kasimana nga napospone imong pagkanaog. Ya karon lain na sang usa ka semana na sa gihangyo. Han, sige lang, good. Sabot lang ta. Kaysa ko nang gingon, kami rin maghangiway diri. Magsabot-sabot rami diri. Kay sahi rasan good kung kita'y doon na emergency, di ba? Kung kita'y mahitabuan, simba ko lang, palayo lang, di ko maiko nga manghangyo sa nila. Vice versa lang good. Nasabtan mo ko ni Mohan. Nakasabot man ko anahan. Grabe na lang sad kaayo kadugay pa. Naginaminam na kaayo mi sa imong pag-abot. Sige lang, Han. Ako akong pagtuo nga madayo ng gudi. Kining akong pagnaog next week. Hinaot pa untahan. Oh, oh! Kaluis sa Ginoo, dugay nang nanakay sa barko ang akong bana.
internasyonal ang iyang kasakyan nga barko. Second mate ang iyang rangko. Bugat nga responsibilidad isip iyang asawa. Dili ko gustong tagaan siya problema aron dili siya ma-stress. Apan dili ko dako malikayan nga mahingawa o mabalaka niya. Han, ngano ka? Nalagpot ko. Napadpag ko. Ha? Ngano man? Kusog kayo ang bawdahan. Sina kay nagalagpot na ang mga gamit na ako diri sa cabin ako. Painahan. Sige, Han. Pag-amping intawon diha, ha? Napaog na. Diyos ko, ayaw intawon pasagdi ang akong bana. Ilikay intawon siya sa diskrasya. Proteksyon ni intawon silang tanan nga sakay sa barko. Proteksyon ni ang barko nga ilang kisakyan. Misalik ko ni mo, Lord. Kini ang akong ipangayo pinaagi ni Kristo, imong anak. Amen. Dugayan, Papa, abot to eh. Anak, hapit na maabot si Papa. Gamay na lang yung paabot, ha? I miss Papa, Mama. Nak, Na, tubagan ang imong mga anak, Sherry. Sige nagpangita sa ilang amahan. maubita na among gistoryahan ni Marnel, ma. Naglagot ko ng sigig postpone anang iyang pagkanaog, eh. Ay, bitaw, nga naman na, Sherry, oy. Pwede din na magsigig kapuspo ng iyang pagkanaog sa barko nga nakaschedule naman kahana. Pwede din na mula pa siya sa schedule siyang pagkanaog. Iya naman kong ipasabot, anak, ma. Kay lagi, maghangyo ayra kuno na sila sa mga kauban sa bariko. Mahimo naman na, basta magkasabot lang gid sila. Puli-puli lang gid sila hangyo. Kanusam de mabot si Papa, Ma. Maybe next week, anak. Sige lang next week. Pero sige lang ingon na. Enric, anak, be patient, ha? Listen. Magpaabot, ha, baba ni mo, oh. Hopefully, next week, maabot na si Papa, okay? Papa Jesus, let Papa go home, please. Oy, ay good boy man na among BBEJ. Oy, nagpray man. Good job, baby EJ. Oh, may pag mag-pray sad ka, Enric. Like EJ, oh. Nag-pray siya nga mauli na kuno si Papa ninyo. Sige, bitaw ko pray, Ma. I miss Papa already. Tinangga man na kaayo. Pinangga man kaayo ko ni Papa. Mag-play dayon may basketball and cheese. And we go to beach. Yay! Bitch, ragi kalipay sa daning BBEJ in town. Maugid, ma. Maugid na. Iyang pinakaunang gi-expect basta na ayang Papa. Beach gidayon na. Happy na kayo si Ana. Uy, nagmata naman din yung usa ka baby, ma. Ay, tuon da. Ay, tuon sa nako. Uy, wake up na daya mo, baby Elmo. Ay, shh, stop crying na, baby, ha? Naan na si Nona. Dali. Ay, ugos Nona. Uy, ali, baby. Sus, kagwapo ba? Bisag naghila ka ni among baby Elmo. Uy, what man di sa Nona. Uy. Enric, EJ, sige na. Go to your room na. Si Maynana. Hello, Han. Han, good news. Madayon na jukog naog. Tinuod ka, Han? Priscilla, dako kayo nga akong kalipay sa balita nga ako nadawat gikan sa kumpana nga madayon na gud siya kanao sa barko. Finally, makauban na gud siya namo si Marnel. Nalangay og kanaog sa barko nga kumpana. Gumikan sa sige og puspuspo ni ini. Usa ka adlaw ni Ana, dako ang akong kalipay sa gibalita sa kumpana nga madayon na ang iyang pagkadaog sa barko ug makapauli na siya uban namo nga iyang pamilya. Si Maynana. Hello, Han. Han, good news. Madayon na jukog naog. Tinuod ka, Han? O lagi, Han. Lipay mga kay ko. Kay makauli na yung sa ato, Han. Excited na kay ko. Labaw na mi, Han. Na, malipay gito imong duha ka bugoy nga may bawo nga mauli na ka. Ang usa, dili pa man to makasabot kay baby pa man. Kini king duha kay nagsige nagpangita nimo. Dugay kuno kay kang muuli. Kaluwi sa taon eh. Sige lang, ako na silang i-surprise.
Ayaw na sulti nga maulin ako, ha? Okay, Han. So sa ato pa, dili na lang kapasugat kay i-surprise man ka nimo sila. Oh, ayaw na lang, Han. See you soon, honey. See you soon, Han. Amping ka diha, ha? I love you. I love you too, honey. Bye. Bye, Han. Thank you, Lord. Makauli na kit si Marnel. Ma! Ma! Makauli na si Marnel! Oo, aminin ko, may tupita. Hindi ko i-deny na excited na talaga akong makauwi. Medyo matagal na rin ang extension sa pagbaba ko dito sa barko. Oo nga no, Sir Russell. Medyo natagalan ka na dito. Sigurado excited na masyado ang pamilya mo na makauwi ka na at makasama sila. Ay, sobra kupita. At least, dito na. Nagka-schedule na talaga ang pag-uwi ko this week. Nanganak na kasi ang asawa na papalit sa akin dito eh. Mabuti naman, Sir Russell. Nalataan na rin na atat ka na bumaba. Oo naman. Sino ba naman ang hindi? Lalo na't may pamilya na naghintay sa'yo. May asawa at mga anak. Di ba? Ang sarap siguro sa pakiramdam ng ganyan, no, Sir? Ay, sobra. Kaya ikaw mag-asawa ka na. Someday. Pagpanuhan pa, Sir. Huwag mo nang patagalin pa. Total, matagal na naman kayo ng girlfriend mo, di ba? Kilala nyo na ang isa't isa. At isa pa, di magtagal, magiging second mate ka na. Tataas na ang iyong ranggo. At matik, tataas na rin ang sweldo mo, di ba? So, pwede ka na mag-asawa. Sana, Sir, sana. Pero, ayaw ng mama ko na mag-asawa ko eh. Ayaw niyang maputol ang alote niya. Ha? Doon ay suod ka kauban si Marnel sa barko. Usa-usap ka Pilipino, pero Tagalog. Ulitaw pa ni, ug upin kaayo kini niya bahin sa iyang kinabuhi. Gusto na untang magminyo, pero nagduha-duha tungod sa inahan ni ini, kay dili gusto nga magminyo siya. Naluis siya ni ini, kay siya ay nag-train ni ini, o nasuhito na siya sa batasan, nga buutan o matinahuron kaayo. Ano nga yan? Ayaw ng mama mo na mag-asawa ka? Opo, Sir. Sinabi niya talaga sa akin na hindi ako pwedeng mag-asawa kasi daw mapuputol yung alote ko para sa kanya. Mapupunta na raw sa aking asawa ang alote kapag nag-asawa na ako. Ganun ba? Ibang klase din siya, no? Anyway, nanay mo yan eh. At alam ko, mabuti kang anak. Ang may respeto sa parents mo. Kaya sumusunod ka sa sinasabi ng nanay mo. Okay naman yun. Pero hindi sa nangingialam ako, ha? Hindi habang buhay na magiging single ka. Kailangan mo ring bumuo ng sariling pamilya. Kaya bago ka magkaroon ng pamilya, kailangan mo munang mag-asawa. Diba? Yun nga, Sir. Nagtatampo na nga yung girlfriend ko. Sabi niya sa akin na hindi ko raw siya talaga mahal. Kasi ayaw ko raw siyang pakasalan. Minsan sinasabi niya sa akin, mamas boy raw ako. Ay, patay ka, bata ka. Huwag mong hayaan na mawala sa'yo yung girlfriend mo, iho. Ikaw na nga nagsabi, bukod sa maganda, mabait, smart, humble, masipag at may magandang trabaho. Naku, wala ka nang hahanapin pa. Oo nga po, Sir. Talagang takot akong mawala siya sa akin. Di pagkasalan mo na. Sabi ko nga sa iyo na huwag mo nang bitiwan. Hindi ko sinasabing suwayin mo ang mama mo, ha? Itong gawin mo. Kausapin mo ng seryoso yung mama mo. Kausapin mo tungkol dyan sa plano mo. Ipaintindi mo sa kanya ang lahat. Ha? Makinig ka, ha? Ganitong gawin mo. Sherry, magkuha ko sa mga bata, ha? Mamuhi na turong taon-taon si Enric o si EJ. Si Baby Elmo mo ipipagkatog. Sige, ma.
Humanaman kong panglaba. Oh, sige, arisa ako. Ay, ma, wa ka makadungog atong ningon ko nimo nga moabot si Marnel sunod adlaw? Uy, mao ba? Hala, malipay yun imong mga anak, Sherry. Maabot na ilang amahan. Sultihan ako unya inig abot na ako sa ilang eskwela. Ayaw, ma. Ha? Nga naman. Ingon man si Marnel nga dili sila pasultihan. Kaya iya ko nang i-surprise. I-surprise? Oo, ma. Napay pa surprise, ha? Nala, sige. Maumang kay ang plano. Na sige, arisa ako. Ayaw ba yung kalimot, ma, ha? Ayaw yung kasipyat. Ayaw yung sultihi ang mga bata nga moabot na ilang papa sunod adlaw. Ay, lagi. Sige na, arin ako. Yay! Nanas na, EJ. Dali na. Nanas na. Yay! Nanas here. Oy, kasingot ba ninyo? Nagdagandagan, asad mo, no? Nay, si Chino na. Sige, dagan. Ya, ako ang sinsundong kay madagma niya. Mau, gisingot sad ko. Sige na. Bedali. Trapuhan sa nako ng inyong buko-buko. Ay, EJ, ikaw una. Dali. Okay, Nana. Mag-good boy mo, ha? Kay mo uli na ra ba inyong papa? Ha? Oh, unsa no na? Muli na si Papa? Ano na, Papa, Nana? Oo, muuli na inyong papa. Priscilla, wa good makaagwanta nga akong inahan. Nasultihan gud niya ang akong anak. Nga muuli na si Marnel. Bisan pa man, sa akong gipahimangno sa akong inahan, nga dili sultihan ang akong mga anak, bahin sa pagpauli sa akong bana nga si Marnel, kay gusto lagi niyang isurpresa ang among mga anak. Huwag yun makapugong ang akong inahan, nasultihan gud niya ang iyang mga apo. Mag-good boy mo, ha? Kay mo uli na ra ba inyong papa? Ha? Oh, unsa no na? Muli na si Papa? Ano na, Papa, Nana? Oo, muuli na inyong papa. Yay! Muli na si Papa! Papa! Yay! Hala, patay. Nakasulti ko. Nana? Unsa'y patay? What's patay? Aha. Ay, uy. Ay, atis na ni. Nakasaan ako. Ha? Nakasa ka, Nana? Ha? Ay, dali na, Bi. Lo. Ikaw na sa akong trapuhan sa buko-buko kay singot kaayo. Ni mamauli na dayon ta. Yay! Doon nagtanong na! Kay uli na si Papa! I'm excited! Shh! Patay gid ko ini. Uy ka nang... Dili pa mo uli si Papa ninyo. Ha? What? Deli no na? Ingon ka, uli na si Papa. Ay, naglibog ko eh. Uy, anong nihilak man ka, EJ? Angang, ingon man ka, dili na saan muli si Papa. Uy, klaro. Agoy, maula lagi ni. Ay, tanam mo, mamauli na ta. So, are you ready to take exam? Pagbaba mo rito, Kutita? Yes, sir. Kailangan ko talagang mag-exam para maabot ko ang aking pangarap na maging second mate. Kaya niyo po. Idol kasi kita, sir. Very good. So, since off duty natin, kunting insights lang about duties and responsibilities ng second mate. So, anong primary duties sa second mate? Navigation and watchkeeping, including maintaining navigational equipment, charts and publications, planning and executing passages, and overseeing the bridge team. Oh, very good. Marami talagang responsibilities ang second mate. Lalo na in piloting the ship during navigation and standing watch on the bridge. And also sa watchkeeping, monitoring the ship's system, weather conditions, and potential hazards. And marami pang iba. Pero I know,
kaya mo ang mga yan. Natalino ka kasi. Kaya mo yan at nakikita ko na mataas ang iyong maabot. Matupad mo ang iyong mga pangarap. At someday, God willing, samahan mo ng sipag at tiyaga. Magiging kapitan ka. Si Guapita, gasuon ni Marnel sa barko, grabe ang iyang pagrespeto kang Marnel, ug iya pa kining gihimong idol. Gusto siya nga maparehas ni Marnel nga usa ka second mate. Pero mas encourage pa siya ni Marnel nga mamahimo pa siyang kapitan someday. Maraming salamat po, sir. Lalo tuloy akong nai-inspired magsikap sa trabaho, sir. Magdilang anghel ka sana. Kaya idol kita eh. Madami po akong natututunan sa iyo. Pinapalakas po niyo ang tiwala ko sa aking sarili. Mamimiss po kita, sir, kung bababa na po kayo dito sa barko. Babalik naman ako. Magkikita pa rin tayo. Maghihintay po ako sa iyong pagbalik, sir. Thank you, Lord, nga safe ra kang naabot, Han. Asa naman karon? Yan na sa airport. Padaw na ko na sa bahay. Han, na ako'y isulti mo ba? Ayaw lang kasuko, ha? Nga naman. Nasultihan ni Mama ang imong mga anak nga mauli karon. Unsa? Nga naman. Di ba ingon ko nga i-surprise na ko sila? Mao ganing gisultihan ti kadaan. Kay mahibong unya ka. Sorry gid kaayo, Han. Wagin makapugong si Mama. Sultihan gud yung mga bata. Di na hinauna na sila ma-surprise. Nagpalit para ba ang tagog duwaan nila? Sam sinay. Palpak kinuuna kong plano. Na-disappointed ang akong bana kay napalpak ang iyang plano sa pagsurpresa sa among mga anak. Naputgud ang adlaw sa pag-abot sa kampana. Samtang nagpadung ang akong bana sa among bay, ako na siyang gipahibaw nga nahibaw na ang akong mga anak sa iyang pagpauli. Na-disappointed siya kay napalpak ang iyang plano nga isurpresa ang among mga anak. Sorry gid kaayo, Han. Wagin makapugong si Mama. Sultihan gud yung mga bata. Di na hinauna na sila ma-surprise. Nagpalit para ba ang tagog duwaan nila? Sam sinay. Palpak kinuuna kong plano. I'm sorry, Han. Please, ayaw gubay mong adlaw tungod lang, ana. Excited na ba aming makita ka? Sige na, bye na. Honey, nasuko ka? Oh, sige na, bye na. Unsa manak? Nasuko si Marnel. Mura. Na ako gisadaan ini. Saon masad ko duwa man ako kapungi. Uy, sa sobrang ka-excite na ko ba nga makitang malipay ang akong mga apo. Ay pasayloain taon ko ni New Sherry. Ay, grabe sad siya, no? Iyan na lang yung gubon ang adlaw sa iyang pag-abot. Gubon na lang ginayang gibating kalipay tungod lang, ana. Dili sad maayo, Kamay raman ang butang, ha? Ay nabalaka og nakonsensya na noon ko. Ay, sige, alis ako sa kwarto. Ma, o palagi si Papa. Gaya, excited na gay ko. Yes, excited na ko. Hapit na, mga anak. Maabot na to ron si Papa. Wait lang ta, ha? Okay. Okay. Papa? Pa? Yay! Papa! Papa, miss you! Miss you, pa! Miss you! I miss you too, mga anak. May gani kay nauli na gyud ka pa. Oh, siyempre, muli yung papa. Oh, Han. Han,
Welcome, Han. Thank you. I miss you. I miss you too. I miss you all. I miss you so much, Papa. Love you. I love you too, mga anak. Oh, unsa man, di nalang taman sa bay. Oh, ato lang ta sa suod kay doon ako i-surprise ninyo. Let's go. Naabot ko na akong banas sa bay. Gisugat dayon siya nabo. Natambalan ko taon ang kamingaw sa abang kipati sa kong banak. O sa samang higayon, nabalaka ko kung doon na pa siya'y kasuko sa gibuhat sa kong inahan. Ugwa lang kini kipakita at ubangan sa akong mga anak. Yes! Kanay sa kong toys! Nago robots! Big robots! Nasad ko'y remote controls toy car! Yay! At nasad! Thank you! Thank you, Papa! Thank you, Papa! Love you, Pa! You're welcome, Love mga you. anak. Welcome. I love you too. Papa. Happy taon kaayo sila, Han. Ligaw kayo sa ilang mga toys, oh. Thank you, honey. Ma-surprise unta na sila kung wa pa musulti. Ayaw na lang ko nag-iskutihan. Makaguba na si mong mood. Hemres mama. Tuwa ni Baby Elmo. Nagbantay. Natug man. Oo, sugat kung pag-abot ko. Nauwaw sa din taon, Han. Nakonsensya siyang nabuhat. Sige na lang. Naitabo naman na. Gusto ko nga mutanaw ni Baby Elmo. Tara sa kwarto. Boys, pag-play lang mo niya, ha? At doon sa ko inyong baby brother. Okay, Papa! Henry, KJ, come here. Yes, Papa! Kumusta ang school? Okay na pa. Tapuan ko sa among exam. Wow! Bright mo na ni kong anak. Ay, hoy, buyan. Congrats na, congrats. How about AJ? Takasa na kang grade, Papa. Good job, AJ. Congrats. Yes. Mga bright ta imong mga anak, uy. Uy. Uy, na katawag mo sa off. Apil sa day. So, kay mga bright man ako mga anak, and good job ang kayo kay nagtarong sa school, mga buutan man, naamoy reward. Yay! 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 Mga ligo ta sa beach. Wow! Wow, beach! Wow! I love it! We're going to beach! Thank you, Pa! Thank you, Papa! Lipayas duha, oh. Ampay kayong EJ. Lingaw kayo ni Dudong. Uy, nakasabot rin ang gamay ay. Apil sa katawa. Oh. Murag kasabot bitaw tinuod ha. We're going to the beach! We're going to the beach! We're going to the beach, Kuya! We're going to the beach! We're going to the beach! Yes! Yay! We're going to the beach! Tanawang imong mga boys, Han, oh. Happy kayo nga nagsigig balik na ilang, unsa na ilang kanta, uy. Mabaya na ilang kinaham kada abot na ko. Ang mga ligog dagat. Maugyod, dili gyud masipyat. Kay kung masipyat, paninglan gyud ka. Mao na. This time, ato ta sa Nasay Pool. Aron kung gusto sila nga maligo sa dug pool, duha na ilang pwede kaliguan. O sulti, aron na surprise na. Hiligid kay kag surprise, uy. Ay, parang magkakaroon ka na ako. Mao gani. Ma, kumusta man ka diha? Ay, okay na. Natog na si BBL mo. Natog di ay na. Ka-cute sa mong baby, uy. Ay! Samtang malipayon kaayuming sakay sa sakyanan, paingon sa beach aron magbanding, pwerte namong siya gitukalit nga ni break si Marnel. Miabot ang adlaw nga mularga sa Manila si Marnel aron sa pag-process sa iyang papilis alang sa iyang usab nga pagsakay sa barko.
Huwag ko makasabot nga grabe ang akong kahingawa o kamingaw nga kipati atong hikayuna. Nga Manila raman unta ang iyang adtuan. At sa papa, ha? Bye, Han. Amping ka, ha? Saan naman yung masawa, eh? Nihilak naman sa... Di pa man ko mamatay, uy. Mubalik pa man ko. Mubalik ko. O, lagi. Pero pasag di lang ko kumuhilak, good. Sige na, kay malate na ka. Oh, sige na. Bye na. Mga anak. Mabay na, ha? Behave mo, ha? Ma, aras ako. Amping mo din, ha? Huwag baya ko. Og ikaw, sadhan. Pag-amping, good. Love you. I love you too. Hello, Han. Naman nag-process akong papers dere. Next week na akong schedule sa pagsakay sa barko. Dali, asad ko na, Han. Nga naman na. Oh, siyempre, manaog naman ang akong pulihan. Ako ba ang relibo niya? Paita, sad, uy. O niya, mauli ka, ugma. Birthday na ba sa tong anak? Isaad ba yung kahanga na yung kasi ang birthday? Oh, Han. Nakugma. Tunay, nakita mi diri sa ako'y gagaw, si Ferdi ba? O nasa kauban. Mularga sa paingon diha. Mudungan na lang ko nila. Musakay mi sa Princess of the Orient. Mao ba? Mayo hinuon kay naday kay kadungan? Oo, Han. Musakay mi yun niya. Muabot ko diha ugma. Sige, Han. Magpaabot mi sa imong anak, ha? Ayaw sulti sila, ha? Aron masurprise inig abot na ko. Naanasad ka ng surprise ni mo. Ay, sige lang, good. Kay magdakog gift para sa binirthday-han ako ni Enric. Ayaw sultis mama, ha? Kay di na sada makapugong. Sultihan sa mga bata. O, lagi, Han. Ikaw no, hilig ka ng surprise, uy. Para doon ay thrilling ba? O, sige na, bye na. Ma, doon na ba ko na tropical depression? O niya, mular ka ba ko no Smarnel paingon din, he? Aw, di sad siguro na mularga ang barko o mubagyo o manggani na ko, eh. I-cancel man na nila ang biyahe. Oh, hinuon, sad. Ay, mayon tagdili lang may mong bagyo. Mas maayog mahilis lang unta na. Sa nga barko nalunod, magbuhay pala yun, ang Princess of the Orient. Ikataw nga duha palang kauras ikan sa paglarga din, nalunod ang barko. Ato bang kuhaon ang kumpletong detalye kabahin sa maong hitabo, o kung ngano, o unsang hitabuha nga nalunod ang maong barko. Bumalik ko alas sa dugang detalye. Nalunod nga barko. Princess of the Orient pa to ang ako natungog. Wa ba ko masayop sa akong nabati? Wa ko makasabot sa kong kipati na itong hikayuna. Samtang naminaw ko sa radyo sa flash report sa estasyon DYHP. Ako ginapati nga nalunod ang Princess of the Orient. Ug mao kini ang barko nga gisakyan sa kumpana. Dali rin kong nagpakisusi sa maong balita. Ug tuod man, tinuod gud ang balita. Ma, si Marnel. Dili ko makadawat ini, ma. Dili ko gawa na siya, ma. Manaar siya, buhi ra siya, luwas ra siya. Napadpad na to sa slaing dapit. Nahibaw ko nanikamo to siyang maluwas. Dili siya magkahibo sa magbiya na mo. Anak, missing si Marnel. Pila na kaadlaw ang nakalabay. Pero wa pa gid hipalgi ang patay lawas ni Marnel.
Suma, bitaw, kutom sa ilang mapalgan nga patay lawas, ato man dayong susihon. Hasta gani ang asawa ni Ferdy. Nagminatay sa intaon tong hilak, kay wa pagidsan bakit si Ferdy. Ma, tingali ko sila madayon og sakay sa barko. Basilugwa sila mo sakay, ma. Anak, naaman sa manifesto ang iyong mga angan. Si Marnel o si Ferdy ang ikon magkatong kauban ni Ferdy. Si Kiko. Kita bitaw ko ba na sa asawa ni Ferdy ang misosi, diba? Nakasakay gid sila sa barko. Silang tulo. Missing pahangtod karon. Galahin sa iyang sorpresa pa. Matod niya, dili ko musulti ninyo nga muuli na siya. Kay surprise ko mo niya. Mauli ang surprise na mo. Nato. Grabe, ma. Grabe ni nga sorpresa. Dili ko makadawat, hindi, ma. Dili. Muhatag ang dag-iya sa barko o tag 50 bel kada pamilya, ma'am. 50 mil? Maora na ilang ibaylo sa kinabuhi sa kumbana. Dili ko mo dawat, ana, attorney. Mupasaka kog kaso sa nahitabo sa kumbana. Nahilo man ang kaso nga imong gipasaka, Sherry. Ngano man na? Maubitaw na akong gisigihag follow-up sa abogado, ma. Pero sige lang. Anak man gid na. Basta pobre ta, nya dato ang atong kontra. Dili ra matagad ang atong reklamo. Pero dili ko magpakawa sa paglaom, ma. Dili ko mo atras. Puslan man nga nawa ang akong bana, og nasugdanan nin ako. Magpaabot ko hangtod nga kaluyan ko sa Ginoo. Hatagan niya og gustisya ang kamatayon sa akong bana. Usa ka barko ang nalunod. Ang Princess of the Star. Kinumduman nga na po katuig gikan karon ang milabay. Nalunod ang Princess of the Orient. Kining mao nga barko nagsama ra kini sila og shipping lines. Usarang tagian ini. Ato pagkuhaon ng kompletong detalye kabahin sa mga hitabo o kung ngano o unsang hitabo ang nalunod ang mga barko. Bumalik ko alang sa dugang detalye. Nak, nakadungog ka atong balita. Oma, nalunod ang Princess of the Star. Nasad? Ilahan na sang barko. Ano sige mo nagkalunod ilang barko? Ma, tungod sa pagkalunod sa Princess of the Star, naukay ang kaso ni Marnel. Ako ning gipangusgan, ma. Nanghatag man ang tag-iya sa shipping lines og tag 100,000 kada pamilya nga namatyan. Pero, wa ko mo dawat, ma. Ako ging ipadayon ang kaso. Bahala na. Kinahanglan mi mo move on sa akong mga anak nga wa na ang ilang amahan. Pero ang kaso, ako ginang ipadayon. Ikaw ang bahala, nak. Kung unsay paminaw nimo nga maayong buhaton, buhata. Good news, Ma'am Sherry. Nidaog na sa atong kaso. Tinuod ka, attorney? Yo. Diyos ko! Daghang salamat! Sa kadugay panahon akong pinaabot ini. Sa katapusan ni anak yun, imo naging gihatag, Lord. Og, ma'am, makabayad sila nimo og 6.8 million. Tinuod ka, attorney? Wag ko magdahom nga mao kato ang among madawat nga kantidad nga 6.8 million. Pero sa tinuod lang, dugay sab kini namong nadawat. Nidagko na lang ang among mga anak.
nag-college na lang sila, ako lang kong kianto sa pagpaabot. Kaluoy sa Ginoo na dawat agad namo ang maong kandidat. Pasalamat ko sa Ginoo nga iyang gidungog ang akong mga pag-ambot. Dino na lang ko to daghang salamat. Inyong magtatampo, Sherry.